Karon adlaw sa Sabado, sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Paghandom kang Maria, Birhen sa Fatima. Tinuod og dakong kakuyaw karon ang pagpangluto sa daghanatong mga kaigsuonan diha ni Kristo. Napuno ang balita sa mga sugilanon sa mga tawo nga nawad-an sa ilang mga panimalay, sa ilang mga panginabuhian, ug bisan sa ilang kinabuhi tungod sa ilang pagtuo. Labawng kalibuan ang napugos pagbiya sa ilang yutang na tawhan, nangitag kaluwasan ug kagawasan sa pagpuyo sa ilang pagtuo, uban sa ilang mga kabanay diha sa kalinaw ug sa kasiguruan. Makahupay ug makadasig kita kanila uban sa atong mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, apan usab pinaagi sa pagduso sa ilang ngalan ngadto sa atong mga pangulo sa politika ug pinaagi sa pagtabang sa pagdawat kanila nga napugos sa paglangyaw. Apan ang pagkaluwas gikan sa mga pagpanglutos, wala magpasabot nga dili na kita mosagubang sa mga kalisdanan diha sa atong pagbansay sa atong pagtuo. Mahimong bugal-bugalan kita ug mawad-ag mga higala tungod kay namuhat kita subay sa atong matarong nga pagkinabuhi. Kinahanglang isalikway nato ang gipakabililhon sa kalibutan aron magpuyo kita diha sa pagkamatarong ug sa gugma. Mahimong makapasuko kita sa uban pinaagi sa atong paghisgot sa nahikalimtan nga ngalan ug sa pagkabot kanila nga anaa sa mga daplin. Apan mahimong magmaisugon kita, sayod kita nga ang samang butang nahitabo kaniya nga atong gisunod, si Jesus, ug hatagan kita niyag kusog pinaagi sa iyang gugmang milahutay. Pamalandong. Sa akong pagpamuhat subay sa mataro nga pagkinabuhi, mahimong bugal-bugalan ug makapasuko ako sa uban. Padayon ba akong magkinabuhi sa ingon, sayod nga ang magtutudlo nga akong gisunod, mauusab ang iyang gidangatan? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtotoo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo, ang iyang inahan nga magtotoo usab Hudiyo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan na lig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas sila sa Frigia ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misya, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitinia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milatas sila sa Misya ug mipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabiuna, pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon.
Dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayud sa panan-awo ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios, gibuhat kita niya, iyaha gayud kita. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gibantayan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo gayud, ang Ginoo kansang kaluoy magalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kun nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kun kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kun gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.